Maayong buntag ka nato diri sa Santa Cruz, San Juan, Southern Leyte. Di ay amahan ni Annalyn Pabo nangita. Kay dugay na nga panahon, 25 years na nga wala gayud sila magkakita. Gihandom gayud sa pag-adyo sa iyang mga igsoon, parinting, gaagaw, ug mga ginikanan. Nga manghinaot nga mahiuli unta ang ilang anak bisan naman lamang ug magkakita sila kay daghan na ra ba silang mga sakit. Unsa may atong ikasulti ng Fredo Pabo? Len Pabo. Kung asa ka man karon. Ug asa makakakaron. Ang kuan ako nga makabakasyon ko diri sa ato ba. Minyo ka bakasyon ka kadali diri para magkita ng mga gikanan mga masakit to na. Naton ta nga pagkita ka namo samtang nga buhi kami. Kailangan din namo ikaw gikan sa paglarga nimo. Wa man ko makaunsa sakto man na to pag kita na kita pa mga irita sa baklarang niya to maulit nito pagkita na to antod karon nga handom nga makaulit taong kadiri kinsa to nga silingan niya nakasabot nga dahil imong tatay nanay nimo kay Kile Fredo palihog lamang ko nila pag sulti nga bakasyon ka sa Leyte sa San Juan Kabalian Southern Leyte nautunta ka na diya na magkita diya yung mga igsoon nimo ya dire mga minjo na yung mga ijaan mga pamangko nimo para magkita mo antod kami nga hikita ang paminimo nga buhi kami hindi man nung ka uli kag balik sa imong gipuy-an mo gahay ka karon pwede ka makabalik sa inyo basta makabakasyon ka riya kailangan ka namo kay tungod sa kadugayon nga 25 years na basta magkita langan nga di akad rin na mo kita para malipay ni mo nga igsoon ni mo nga mao ni hong mga kan mao din ni hong igsoon ay wa may nakaila sa ibang ubang igsoon ay nakaila ay damay pa man kanyan gitahay pa man kanyan nagbanila kita idan kuan na punta nga kuan na may lihito sa likod Silib ng kili. Silib nay. Ang makita ka sa bahalag di ka musulti. May lihito sa likod nga suriso hilo ka nga puwag sa likod may lihi mailhan ninyo o makuha ninyo makuha ninyo matanaw ninyo mailhan man ninyo dako mo tugli sa likod na nga ughain karon len kuan ta nga muli ka diri ore mong gihanyo nimo ughaay ka karon uli ni taw dagan salamat mao yahong gi manog kuan malipay may uli ka diri inaut ni atawon kalin ayaw pa na kay pakiyasa nga maka di ka makauli diri danya dangan ka namo salamat daghang kayong salamat daghang kaayong salamat guys mao to Annalyn Pabo manghinaot ko nga magkakita kamo kay naghandom gadto pag-adyo ang imong mga ginikanan ug kinsa may makailan na Annalyn palihog lang kog share sa akong Facebook Ambitious Young Crazy o Grace Piamonte. Ang akong Facebook page, Ambitious Young Crazy, i-share lang ninyo. Ang akong YouTube channel,
Ambitious yang crazy, palihog lang ko, Luzon, Visayas, Mindanao. Ug asa man mo abot ang akong video, mo abot man og lain nasod. Manghinaot ko nga si Annalyn Pabo muuli na unta, Lord God. Daghang kayong salamat ng kili ug ng predo sa inyong pagpa-video para ma-post, para makita ang inyong anak. Daghang kayong salamat.